Anyway, mayong adlaw di ay sa to ang tanan. Karon day no kay amo ang gipalaag diri si Fatherland. Kay lagi wala daw siya kasuway og anhi diri ug wala po siya kasulay og panagkot diri. Ug diri day ni day sa El Salvador, Misamis Oriental, diri sa Divine Mercy. Kay first time man lagi diri ni Fatherland nga ni anhi. Mo nang lingaw og lipay kaayo siya pagkakita niya sa dako kayong rebulto ni Papa Jesus. Kay ang gusto man gud nako day mintras na pa si Fatherland diri sa kalibutan. Is ako ipasulay sa iyaha ang wala niya nasulayan ug akong ipaadto sa iyaha ang wa pa niya naagtuan. Basta makaya lang jud sa ako ang budget day ako adyo nang buhaton ang ihang kalipay. Kay lagi dili ko gusto nga maguol siya kay tungod wala na ang ako ang Mother Earth. Dili man ko perpekto nga anak niya pero wala ko'y laing hangad kun dili ang kalipay sa ako ang Fatherlandis lang. Muna ang gusto nako day is maglaglaag na lang ni ang akong Fatherland day ba ug maglipay-lipay bitaw siya ang kinabuhi. Unya kanina yung panahon na day no is wala pa day hinigugma ang ako ang Fatherland ani. Or in short wa pa jud siya kauyab ani mga panahon na ba. Muna ang anytime nga ingnon ako na siya nga manglaag mi or moagto mi siyang gusto is makaagto pa siya. Pero karon nga naminyo na bitaw siya day. Ay da balik tambay na ni siya sa balay karon. Pero dili gapon ko mosugot day og diharapon mo ikot ang iyang kinabuhi ba. Kay di porkit bitaw nga naminyo ni siya ikaduha day nanay mo tutol ba nga gusto nako ilaag siya. Kay naa manggali mo tutol day ay da itumba. Ay charot lang kaisog ba. Bitaw oy dili ko ganahan inana basta pugngan gani ang ako ang Fatherland. Kay mintas kaya pa niyang mulakaw, mintas kaya pa niyang malingaw amo asa jud siyang tagaan og time para malingaw jud siya. Muna kani mga panahon na day is gisulit jud namo nga malipay siya or isulit jud namo nga ilaag namo siya ba. Og sige siya gana nako nga nindot ako no kayo diri. Unya ganahan pa daw siya mobalik diri pohon. Unya ni anak ko sa iya nga mobalik jud ta diri pohon. Unya nagbinuang pa jud siya istorya day. Kay pagbalik daw niya unta diri pohon day nana daw siya kauban nga iha daw hinigugma. Ay da marag nainit akong dunggan ato nakadungog day. Ang akong dugo day marag ambak ko na sa akong kiting anang mga panahon na. Kay kung ako magoy pa desisyonon day is dili na ko gusto nga magminyo pa siya ba. Kay di ko gusto nga makita siya sa kalisod. Kay kabalo na biya jud ta day no nga mahal na kay mga palitonon karon. Ang ako lang kadukan day og dili niya kaya buhion ang iya ikaduhang asawa. Unya ra ba day lahi ra ba ko mangluod. Kay dili na din ko ganahan kay mutabang baptis lang. Munang ni anak ko sa iya kung pwede lang nga dili na lang jud unta siya magminyo pa og ikaduha. Pero unya lagi day ang mga anak day di man jud nakabuot sa mga desisyon sa ginikanan gud. Pag human na mo panagkot dito sa Divine Mercy day mo nang gidala na mo diri sa Fatherland sa restaurant. Kani day nga restaurant tay first time din ninyo ni sulod diri. Og only food ay nga restaurant day. Tanang sulod diri sa restaurant tay pwede nimo makaon. Kung kaya nimo tunlon ang kutsara ug ang baso day pwede pa ay charot. Bitaw oy diri day ni sa Royal Panda. Sa mga nakabalo og unsa ang Royal Panda nga restaurant mo na pinakasikat o pinakanindot nga restaurant. Kay lagi anli tanan ang mga pagkaon nila diri. Og 299 di ay ang per head ani so pwede na nimo makaon ang tanan nilang pagkaon diri sa sulod. Mo nang ni anak ko ni Fatherland nga kaunon niya tanan ang gusto niya kaunon ani mga panahon. Mo nang gipapili nako siya sa mga sudan. Unya mo sa ni kalihok ang ako ang kamera day no. Pati ako nag-edit ani day kasukaon ko unsa na lang ka mong nananaw mo diha. Kay lagi makalipong jud siya day tungod sa kalihok. Kay nag-assist man ko kong Fatherland ani day. Unya lagi kay daghan makay ko gihuka day mo nang gikatawan ko ni Fatherland kay lagi daw di daw mahurot ang ako ang gipangkuha. Unya sige po kog anak niya nga kaon pa og maayo. Mingon po siya nako nga busog na daw kuno kay siya wanay kabutangan. Og mao ra dito ako i-share sa inyo day no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo ay.